Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Ruel, 25 anyos og single. Nagpuyo sa Medellin, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gamayng disgrasya nga nahitabo nako sud sa akong gitrabahoan. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang nagplano ko nga manimpad sa syudad. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Mobiyahe ka paingon sa syudad. O ma, ano masad nga magkatabang-tabang ko sa kalisod nato din eh. Pero dong, layo ato eh. Unya wa ka masuhito dito. Ma, ayaw ka balaka. Lalaki ko. Kaya na akong kagalingon. Bantay bitaw ha. Panawag baya gyud kung doon na kay problema. O ma, Oh, okay. Dawat ka na isip sales clerk din sa among tindahan. salamat ma'am. Salamat king kayo. Kano sa ko magsugod ma'am? Salamat din taon sa Ginoo. Kaya nakakita radahin kong trabaho din sa syudad. May gani ka nakatiming kong bagong abling at tindahan. Unya, kuwang pag-ayo ang ilang tao. May na lang ni. Bahalag dili kayo dakog sweldo basta makapadala ko na lang mama sa probinsya. Ang problema na lang ako ini. Asa ko manghitag kaabangan? Amo ni sa kumbana ning paabangan dinhi. May gani kay nakatiming pagagbakante nga kwarto. Kay mao na lang baya gyud ni bakante namo. Mao ba ti? Surtiha din ako. Swerte gyud kay gawas nga buutan mi sa kumbana. May nasa kanyang presyuha para nimo uy. Aw, taga din ka dong. Taga midilin ko ti. La kalayo gud di ay. Ikaw rang usang mianhi? O ti. Animpad, aron nga makatabang sa kong pamilya dito. Mao ba? Kabuutan ko day nimo. Bilib sad ko sa imong determinasyon ha. Kay iso kay kang mianhi sa syudad bisag wa kay kaila. Tungod tingalis kawad ti. Mao'y nakapatok ko nga manimpa din eh. Ah, hinoon sab. Basta ha, ing na lang mi kung do na kay kinahanglan. Kay kung kaya na mong mutabang, pwede ra gyud. Salamat eh. Unsa gani tuod pangani mo? Ruel ti. Nak, kumusta naman ka? Okay ra ko ma. Kamo diha. Okay ra pod nak. Unya kumusta naman? Nagkakita ra kag trabaho? Kaluoy sa Ginoo ma. Nakakita ra gidayon ko og trabaho. May hinuon dong kung mao na. Salamat sa Ginoo kay wa gyud taon ka pasagdi. Mao lagi ma. Ma, sa una na ko sweldo ba? Manawag ko nimo ha. Aron mapadana ko ninyo ang kwarta diha. Ikay bahala gud dong. Pila naman di ko kaadlaw nga nag-duty din eh. Magduha naman di ko kasimana. Dili araw eh. Maningkamot lang ko. Bahalag dili kay dakong sweldo basta makwakwaan lang ang kalabad sa ni mama. Tuo sa mga problema. Manuel! Bay! Oh, dali! Dungan akong panod to. Ah, sige lang bay. Nagbahon ko. Aw, mao ba? Aw, sige. Una lang mo. Sige bay. Salamat itaon kay ting paniud ka na. Pagkauna taon ko. Gutom na ra ba? Bay, wa pa lagi Manuel do no? Wa pa'y balita? Ay, wa pa mo di ka kay Bao, no? Bag-o pa mangud ka. Ngano di ay? Bay,
Ayaw yung pagdahumbay, nga mauntop ko ang sweldo din, he. Kay per minutes lang late mo sweldo. Unsa bay? Pila masad ka daw kasagaran maliit bay? Mga usahay bay, adlaw lang. Pero na yung usahay bay nga, maabtan yung simana. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sa tinuod lang, ni-action gyud kong kabalaka labi na kay nakasaad kong pizza sa tag-iya sa kwarto nga paabangan kung kano sa akong muhatag para abangan ang matagbuan. May nalang gani kay nakatiming sad ko gyud buutan nga magtiayon nga tag-iya sa paabangan. Wa sila mo pressure nako o maghuhat ra sa gid sila kung kano sa ako makabayad matagbuan. Basta di lang gid mulapas nga maabta naglain na pong buwan. Padayon gihapon ko nga nanarbaho. Bahalag late sila nga Manueldo. Nakaingon na lang sad ko nga maayo na lang kay sawa gyud. Kay karong panahon naman gud lisod na kayo ang pagpangitag trabaho. O gunya. Ruel, ari dinebe. Tabangin ninyo alsa mga receiving box. Karungan na ninyo, ha? Karungan yun. Ata man ini. Sa may mga sugod ka ining mga kartona. Oh. Ay, natapay ko. Argay. Ay. Sakit sa kong. Okay, okay. Kilay. Uy, bay! Nagdugo mo nagmaayo, bay! Nagisi mo nang imong may kilay dapit! Nagdugo tuod. Oh, mana. Nabutangan na naubitaday ng gisi sa imong may kilay dapit. Og aron mahibaw ka, dili na shoulder sa company ang nahitabo ni Moron Ruel. Ma'am. Ang imong ID? Ngano di ma'am? Akong kuhaon. Pulihan ta nag gate pass aron dili ka makareklamo. Unsa ma'am? Unsa dong? Ay kasalbahis ko nila. Gihuwat pa yun nga mo end ang imong shift o na ka mauli. Bisag kahibaw silang nagadugo na ka. Layo ra na si Tina iti oy. Layo good town. Wa ka makikitaan ng law man na. Ti, Di yun na maayong ilang gibuhat ha. Dapat yun na ma-action na ng nahitabo nimo. ti. Sa tinuod lang, maawaw ko mo reklamo kay lagi taga-probinsya ra ko. Pero ang tagiya sa bahay nga akong giabangan, may nangusog aron nga maaksyonan ang nahitabo nako. Unang pangutana, sakto bang ilang gibuhat nga gihuwat nilang mahuman ang akong shift o na ko gipapauli bisag nagkadugo na ang uwang bahin sa akong kilay? Ikaduhang pangutana, dili ko nun nila tulubagon sa company ang nahitabo nako. Tinuod ba? Nga kung buot na naon, nahitabo man sa oras sa ting trabaho nako. Unya, sa warehouse pagid nila. Ikatulong pangutana, ilang gikuha ang akong ID o gipulihan o gate pass aron kuno dili ko makareklamo. Makaingon na lang sinuon ko nga angay ko mo reklamo kay ngano nga kuhaon man nila ang akong ID kung wa gid sila tulubagon nako, di ba? Unsa man say pwede na kong ireklamo batok nila? Ikaupat o katapusan. Kung mo reklamo ko, doon na ba sila katungod nga mupapahawa na ako bisag wa pa ko'y tuig? Mahadlok sa kumawadan og trabaho, mao nga nagduduha ko nga angay ba ko mo reklamo sa nahitabo nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ruel.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Of course naagyud gihapon ha si Dr. Obra nga mohatag ninyog tambag tubag sa mga pangutanang kabahin punto medikal. No, medyo nauna ko gamay karon kay namawi ko labi na sa katong panahon nga nagsolo in towns Dr. Obra kay as you know no na naatay giagian pod nga crisis o problema sa pamilya kay ni panaw man akong pinalanggang inahan ni adtong December 3 no gikasubo na kong ipahibalo sa inyo ha nga wala na gyud in town ako ang mami unya ako dako kaayo ko pasalamat no sa tanan akong mga pamilya, mga kaila, mga kauban sa buhat, sa tanan no nga mga ninghatag sa ilahang kind words, prayers, ilahang ayuda, ilahang pagtabang no sa panahon sa kasubo nako og sa ako ang pamilya. Labi na pod no also kang Attorney Rufil Banyok kaming adtog yun ning share pod siya sa iyahang experience nakasabot sad gyud siya sa ako ang giagian sa ako ang RMN DYHP family dinhi sa Cebu og pasalamat sa kuno special mention sa mga staff sa St. Peter's Memorial Chapel dinha sa Imus sa ilahang pagtabang no og pag-accommodate nako. Also kang June Villena sa maanindot pod kaayo nga floral arrangement no nga ilahang gihatag sa akong inahan. Thank you kaayo from the Tantenko and the Bathan family. And munay akong giingon ninyo sa una no nga tingalig nagtuo mo nga kay abi Attorney Elaine, si Dr. Obra sikig hatag og tambag sa mga suwat, mga suliran nga amo ang madawat matag adlaw nga kami wa may mga problema, wa may mga giagian. Kani, this is one very concrete example nga kami sad tao pod sama ninyo. Kami pod maskig abogado, maskig doktor, naapod may mga kanya-kanyang bago, mga suliran nga giagian. Pero kibaw mo unsay makapadasig namo, mga aside sa paghugot nga pagtuo og pagampo, ang kanang mga tao nga moalirong nato, nga naa nato sa panahon sa kalisod og kasubo. Sometimes no makarealize ka nga kinsa gyud ang imuhang tinuod nga higala sa mga ingon aron nga panahon. Mauna nga maski di ta kaila kami andam gyud nga muhatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana muna ay nagyud mog pagdugay guys. Ipadda ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Unya, letter sender nato karong adlaw 25 years old, single, taga Medellin, Cebu, Mayor Mondigo. Kumusta ka din ha? Imuhang mga kauban sa buhat. Iyahang pangan si Ruel. Kabahin ni sa gamayng disgrasya nga nahitabo niya katong nagtrabaho siya, no? Nagbiyahe man ni siya. Unya, ato ang matanaw nga naagyoy mga panghitabo sa iyahang pagpanrabaho no. So una niyang pangutana, sakto ba ilahang gibuhat nga gihuwat nilang mahuman ang iyahang shift, una siya gipapauli bisan nagkadugo na ang walang bahin sa iyahang kilay. Actually dili gyud unta kay aksidente man to ang nahitabo. So dapat gyud unta nga giatiman ka right there and then kay ang pag-aksidente nahitabo man na sulod sa trabahoan and at the time nga nagtrabaho ka and at the time that you were on duty. Dapat gani nga ang kanang imong trabahoan na ay clinic para sa kanang mga first aid nga mga assistance nga pwede mahatag ila gyud unta nang mahatag sa imuha and then ma-assess dayon na dapat na ay nurse no magdepende kung unsa mo kadaghan na din sa trabahoan diha pud magdepend no ang unsa ang dapat na nurse ba siya or doktor ha. Ikaduhang pangutana, dili kuno nila i-shoulder sa company ang nahitabo nako tinuod ba nga kung buton na hunaon nahitabo sa oras sa ting trabaho unya sa warehouse pagyud nila liable gud ang company because ang aksidente nahitabo sulod sa workplace warehouse nila ug during the time nga nag-duty ug nagtrabaho ka. So naagyoy tulubagon ang kumpanya sa pagpatambal pagpaayo nimo because it happened while you were in the place of work
and while you were at work. Ikatulong pangutana, ilang gikuha akong ID o gipuluyan o gate pass aron kuno dili ko makareklamo. Makaingon na lang sad hinuon kung angay kong moreklamo kay nganong kuhaon man nila akong ID kung wala gyud sila'y tulubagon nako diha. Unsa man say pwede na kong ireklamo batok nila. I think gikuha nila ang ID nimo no kay mahadlok sila sa tulobagod no nga kay abi ingnon nga dili kay nila empleyado. Wa gid unta to nimo gihatag ang imong ID because ang ID manggod is the best proof to show nga to show nga ang ikaw empleyado ka sa kumpanya kay otherwise nganong matagaan kag ID kung di ka empleyado. Kato planado na to nila nganong gikuha man ang imuhang ID kay aron kung moreklamo ka wa siguro kay mapakita nga pruweba nga empleyado ka. Nya kung wa kay mapakitang empleyado ka, moingon dayon sila nga wa sila'y tulubagon nimo. But there are other ways para ma-prove nimo nga empleyado ka. Hopefully no mo na ampingi gyud ang inyong ID. Sunod kuhain nagpicture daan sa inyong telepono para in kasong mawala man gani na naamoy secondary nga proof nga empleyado mo. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung moreklamo ko, do na ba sila'y katungod nga mopapahawa nako bisag wa pa ko'y tuig mahadlok sad kong mawad-an og trabaho ug maong nagduha-duha ko ug angay ba kong moreklamo sa nahitabo nako. Ang pagreklamo ngadto sa Department of Labor and Employment kabahin sa imuhang katungod. Isip usa ka empleyado nga naaksidente, nasamdan, nga kinahanglan magpatambal at the time nga nagtrabaho ka, which is the responsibility sa usa ka kumpanya, dili na siya grounds para ma-terminated ka or tangtangon kanila sa trabaho. Labi na kung amicable ang imuhang paghangyo nila nga tubagon unta nila ang pagpatambal o pagpaayo, pagpatahibaan ng imuhang kilay, ang samad sa imuhang agtang kay aksidente man gyud to. Pero ako pong di na siya rason kay kung ilaha pa ng buhaton ngadto nimo aw ma-illegal dismissal sila samot nga naa sila mas dako pa nga tulubagon nimo no dili na siya grounds for termination unless naa kay lain nga valid cause for termination nga nabuhat nangawat barong ka sige kag kalit no dishonesty and things like that. Pero kung wala gyud wala sad kay mga notice to explain no wala kay mga infractions nga gibuhat ang kanang pagreklamo nimo dili na siya grounds para matangtang ka nganuman imo ra man gi-assert ang imuhang katungod isip empleyado ning hangyo ra man ka didto ngadto sa dole nga buhaton pod sa kumpanya ang ila pong obligasyon og tulubagon nimo. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.